Remember what Christ has done. Hinumdumi, iksuon, kung unsa ang gibuhat ni Jesucristo. Remember, mercy is not a feeling. Ang kaluoy, dili kini siya usa ka pagbati lamang. Apan kini siya, mercy is a person. Usa ka tao, Isaiah chapter 53 verse 5, unsa gingon, He was wounded for our transgression. Siya gisakit. Siya nasamaran tungod sa atong mga sala. This is not a poetry. That is substitution. On the cross, diha sa cross, He took our sin. Gikuha niya ang imong mga sala, diha ibabaw sa cross. Gikuha niya diha kanimo ang kaulawan na supposed to be, ana ka sa makauulaw nga kahimtang. He took your judgment. Na kung nabuot pa sabot, ikaw dapat ang hukman. Apan siya, ang gihukman, pinaagi sa kamatayon, diya ibabaw sa cross. Imagine, diya sa usa ka korte. You are guilty sa sala. Ang ebidensya, klaro kaayo. Ug ang silot kanimo kamatayon. Apan ang judge, mitutok kanimo, mitanaw kanimo. Ug tindog siya, ug gihukas niya ang iyahang sanina. Sa pagka-judge, ug minaog siya dira sa floor. And maingon siya, nganha kanimo, I will take your punishment. Can you imagine? Inana ang gibuhat ni Jesucristo. Instead na ikaw ang mamatay, pero siya ang namatay physically para ikaw mabuhi. That is the real gospel. Mao kana ang tinuod na ebanghelyo. Mao kana ang tinuod na kahulugan sa ebanghelyo. Nga dili ka angayan, angay ka dapat mamatay, pero gikuha ni Jesucristo ang punishment na angay unta kanimo para siya mamatay. You do not outgrow the gospel. Remember that. Dili gayud nimo malabwan o pagapulihan ang gospel. Dili mahimo nga do na kay himuon nga mas labaw pa sa gospel o sa ebanghelyo. Abi sa unsaon nimo paningkamot, simba, alagad, buhat ug maayo, kanang tanan dili makalabaw sa tinuod na ebanghelyo nga mao ang gibuhat ni Jesucristo ibabaw sa cross. If your heart is cold, kun bugnaw na gani ang imong kasing-kasing, ayaw sunda ang imuhang pagbati o ang imong gibati. Hinuon, return to the cross. Balik sa Ginoo. Pag mabugnaw ka, mubati kag kabugnaw diya sa imong kasing-kasing, ayaw uyon-uyoni ang imong gibati. Naktungod kay bugnaw ang akong kasing-kasing, inani na gyud ko. Or magbuhat ka og lain na mapamaagi para madasig ka. Ang challenge nako, return to the cross, return to Christ.